ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Mga daang gas tank kilid sa usa ka gasolinahan sa Cagayan de Oro City nasunog human gipamutol gamit ang acetylene gas. Tulo patay, tulo samdan dihang misangpot sa pinusilay ang pagsilbi og warrant of arrest sa Zamboanga City. 48 anyos nga babae, samdan human na hit and run sa 15 anyos nga lalaking rider sa Cotabato City. Pag-asa, nagpagawas na og El Nino alert. BJMP, mihimo og lakang aron malikay ang mga person deprived of liberty sa mga sakit karong ting-init. Makahilo nga balanghoy, gikawat sa Tagum City. Otoridad, nagpahimangno sa publiko tungod peligroso kini kung makaon sa tao. Og batang mihataw sab sa dance troupe nga nagpractice gawas sa ilang balay, gikalingawan. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.